Sa nagpadayong pagsuporta sa Daghang Mindanawan, ngadto kang kanhi Pangulong Rodrigo Duterte, nagkadaiya ang pamaagi sa mga supporters sa nagkalain-laing sektor aron ipadayag ang ilang suporta. Liyo ni ining tanan, mihatag og mensahe si kanhi Pangulong Duterte pinaagi sa social media. Atong sayron ng detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, nagpaigayon og motorcade, candlelighting og noise barrage ang mga supporters ni former President Rodrigo Duterte sa Mindanao. Gani, ang uban kanila wala na pugngan nga makahilak. Ibalik si Tatay Digo! Ibalik ang among amahan sa Davao! Ibalik si Duterte! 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 Kapin 1,200 fire volunteers, kauban ng Muslim community ug mga miyembro sa motorcycle group sa syudad ang misalmot sa usa ka motorcade sa Davao City kaganiang buntag. Kini aron isinggit ang suporta alang kang former President Rodrigo Duterte nga kasamtangang anaas sa The Hague sa the Netherlands. Human giaresto pinasikat sa ICC warrant kalabot crimes against humanity atong Martes, March 11. Tay, namin diri karon. Dili ka na mo biyan. Payag isang tao, Paul. Payag isang tao. Ang mga Muslim fire volunteers may parehag sab og pagsuporta. Kami nga mga responder sa Bangsamoro nga naadiri karon nagatag yun mig fully support sa atong former president na si Tatay Digong. Sobra libo ka motor riders gikan Cagayan de Oro City ug Misamis Oriental ang napakita sabog suporta kang kanhi Presidente Duterte. Sa mga riders, sir, usa na dia ang among license nga 10 years na. Muna pinaka among utang loob kay Duterte. Human ang motorcade, gilayong nagpahigayon og peace rally sa Gaston Park. Sa aerial video, makita ang kadaghan sa mga supporter ni kanhi Pangulong Duterte nga nagpahigayon og candlelighting ug noise barrage sa Freedom Park sa sitio Abong, Pasunangka sa Zamboanga City kagabi. Sa Town Plaza sa Kidapawan City, nangantasab ang mga supporters ni kanhi Presidente Duterte. Nag-ampo og dungan sab sila nga nagdagkot og kandila. Sa National Highway sa Pikit, Cotabato, nagpahigayon og noise barrage ang mga motorista. Susayod ang tanan kung saan nangahitabo sa atong palibot. Sa Pulomolok, South Cotabato, nagmugna sab og acronym nga FPRRD sa Ground Plaza ang mga supporter gamit ang ginagkutang kandila atol sa prayer rally. Nagtapok sab ang anaa sa 5,000 nga supporters sa kanhi Pangulo sa Gingona Park sa Butuan City alang sa prayer rally ug candlelighting. Nagpahigayon sab og motorcade ang mga rider ug motovloggers. Libuan sab ang mitambong sa candlelighting ceremony ug prayer offerings sa Rizal Park Plaza sa Valencia City sa Bukidnon. Gisalmutan sab sa mga taga-suporta ang prayer rally sa rotonda sa Ipil, Zamboanga, Sibugay. Libuan sab ang mitambong nga supporters sa kanhi Pangulo sa Surigao City. Dagsa sab ang mga taga-suporta ni FPRRD sa Bayugan City, Agusan del Sur. Misalmot sab ang supporters sa peace rally sa plaza sa Pagarian City. Kita sab niining drone footage ang kadaghan sa mga misalmot sa rally sa Kaamulan Park sa Capitol Ground sa Malaybalay City sa Bukidnon. Una nakatugpa sa Rotterdam Airport sa The Hague sa the Netherlands ang eroplanong gisakyan ni FPRRD mihatag kini og mensahe sa katawhang Pilipino. Countrymen, just to give you the current situation. I am about to land sa Hague. Galing ako Dubai. Stopover for it's a long haul, it's a long flight. Okay ako. Do not worry. Anda matud pa ang kanhi Pangulo nga atubangon ang reklamo batok niya. Sabi ko naman sa mga pulis, military na trabaho kayo at ako ang managot. So ito na nga, will be a long legal proceedings
Samtang nakaistorya usab ni Senador Bongo ang kanhi Pangulo pinaagi sa usa ka video call. Apan wala na gidetalye kung kalabot sa unsa ilahang nahisgutan. Nanawagan ang senador sa katawhan nga iampo ang kanhi Pangulo. Sumala sa atoang na istorya por kaganihang nga mga misalmot sa motorcade dinhi sa Davao City, anda matud pa sila nga himuon kini adlaw-adlaw hangtod sa mabalik si kanhi Presidente Rodrigo Duterte dinhi sa Pilipinas. Samtang sa kinatibukan nagbalinawon ang pagpaigayon sa maong mga kalihukan dinhi sa Mindanao. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.